Mao na karon ang ikatulong Domingo sa ato ang series nga giuluhan nga kinsa si Hesus. Uh, ang una sa ato ang series mo nga si Hesus atong higala. Ug ang ikaduha, si Hesus ang atong hingpit nga tigsimpatiya. Umaon ni ang ikatulo karon. Ang title ni ining ato ang sermon o wali sa atong series ng nato gikan sa basahon sa Marcos 1:40-45 uh, naguluhan kini og si Hesus atong bantugan nga mananambal So ato ning gihimo mga igsuon aron aduna kitay makutlo nga kahibalo tungod gayud ni Ginoong Hesu Kristo sa iyang kinabuhi bisa, dili mantanan, pero aduna kitay mahibaloan kung unsa gayud siya sa ato ang kinabuhi ug unsa usab kita alang kaniya so gihangyo nako ang mga kaigsoonan nga mutindog ta agi pagbasa pagtahod sa sa pulong sa Dios nga atong basahon uh, Marcos 1 40 ngadto sa 45 so akong gihangyo ug dunganan ta ni pagbasa no bersikulo 40 nagingon Unya ditoy usa ka sanlahon nga biduol og nagpakiluoy kaniya ug samtang nagluhod mingon kaniya kun buot nimo makahinlo ikaw kanako og puno sa kaluoy gituyhad ni Hesus ang iyang kamot og gihikap sa sanglahon og mingon kaniya buot ako mahinlo ikaw diha diha nahanaw ang iyang sangla og nahinlo siya og si Hesus mipahimangno kaniya sa higpit gayod ug mipalakaw dayon kaniya ug lakaw ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa pari ug ang halad nga gisugo ni Moises may tungod sa imong pagkainlo ingon nga pagmatuod ngadto sa katawhan, apan milakaw siya ug misugod pagpanugilon nga walay lipod-lipod may tungod nini ug sa pagsabwag sa balita nga tungod niya na si Jesus dili na makahimo sa dayag nga pagsulod sa lungsod Kondili dito na lamang siya sa mga dapit nga awaaw ugang ang mga na nangadto kaniya gikan sa tanang dapit magampo ta <coughs> langit ng amahan balaan nga Dios amo kang gisimba ug giukboan tungod kay ikaw ang Dios nga labing gamhanan salamat sa dakong pribilehiyo nga imong gihatag kanamo nga sa makausa pa gihatagan mo kami og pabor nga makapamati na usab sa imuhang balaan nga pulong Salamat sa imong paghatag o kusog o kadasig sa pagpangalagad na mo, kanimo ginoo Diyos. Nung no, makapadayon kami sa pagtuon ni ni ginoo God. Nagampo kami ngayon imong ipadala imong balaang espiritu ang magpataliwala ka na mo, magpanglihok sa mo ang atubangan ginoo Diyos ni imong dapit ginoo Lord God. O no, maghatag ka na mo o kaalam. Anong amo ngayon masabtan ang imong mensahe ng imong ipadangat ni ni kahaponon. Salamat o Diyos. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini mo pagampo sa ngalan ni ng Ginoong Kristo, among Dios ug Amen ug amen. Manlingkod ta palihog mga igsoon. <coughs> so dunay usa ka sugilan noon sa usa ka pastor, batanon nga pastor nga miduaw sa ospital sa usa ka masakiton nga babaye, no? Nga medyo idad idarana. na. Okay nakita niya ang sitwasyon ini nga medyo delikado na gyud kuyaw niya nagpinal o kaha himalat yun. Kay tungod nakita niya ang tanang aparatos sa pag tabang sa usa ka pasyente dia, dia, sa kilid sa iyang uh, katri no. Kini mga aparatos mauni, ni nagmonitor sa iyang kahimtang. So mauni, nga diduol ang mga ang batan-on nga pastor og nangutana sa maong babay kay makasulti pa man siya bisan <coughs> pa sa iyang kalisod nga kahimtang makasulti pa siya mo gipangutana siya sa pastor ningon siya nga unsay imong gustong ipaampo so kay nakita man na asisiguro siguro sa pastor kung unsa gyud ang kahimtang sa mong babae nga lisod na so nitubag ang babae ningon siya nga gusto siyang maayo sa iyang balatian Nagpanglandok ang pastor si Ang Laway. Kay man yun siya sa sitwasyon. Nakalitan siya sa ipampo ni adtong maong babae. Apang tungod kay usaman siya ka pastor, ni adtong man siya kapastor, ni bisita man siya sa masakiton nga grabe na kaayo, busa nagampo ang pastor. Ingon niya ang pagampo. Ginoo, nagampo kami sa imong malahotayong presensya ni ining masakiton namo nga igsuon. O kung motugot ka, nagampo kami ug kaayuhan nga mahibalik ang iyang maayong panglawas. Apan kundili giniimong kabubuton sa tinud anay lang kami naglaom nga maka-adjust siya sa iyang kahimtang. Tuod man, pagkatapos og ingon sa pastor amin agig pagtapos sa iyang pagampo, kalit may buka ang mata sa maong babae. Milingkod sa iyang higdaanan, ginaog ang iyang mga tiil, umibarog. Nakalitan in tao ng pastor na hingang ha. Wala siya kasulti. Ug pa siya makariak siya yung nakita, milakaw ang babae nga to, sa pasilyo sa ospital, umibigwa sa lawak, ug milakaw padulong sa pasilyo sa ospital. Nga, ang katapusan tungkol kay nahingang ha ang pastor, ang katapusan yung nadungog sa babae, nag-ingon nga, tanawa, ako, tanawa ako, maayo na ako. siak ang pastor. Sana yung na siya sa pagkahingang ha, may siya, may lakaw, may sa hagdanan, padulong sa parking lot. Wala giyod niya makita katong hamtong nga babae nga naayo sa palibot. So, giyablihan na yabol, tahan siyang sakyanan, unya mihunong diot. Mihangad siya sa langit, ang mihingon. Ayaw intaw tao ni buhata pag usab na ko, Lord. Naku nga Bisan gani ang pastor. Ang kamaturan nga bisan pa ang pastor muluag usab sa ilang pagtuo nga ang Diyos muayo. So ingon ni anak mga egzoon nga atong kahimtang isip tao, no? Kaya ang pastor tao magyapon na, di man siya Ginoo. Ana agya higayon nga muluag gyapon ang pagtuo. Dili man mawagtang apan mulu agsya. Mo mo ang iyang pagtuo. Mao na nga nagampo siya og kayuhan sa so diyang naayo dili siya katuo. So ingon ana. Pero ang atong Ginoong Hesus, atong timanan an mo igsuon siya ang atong bantugan nga mananambal. So gimugna kita sa Dios nga adunay lawas espiritu ug kalag. Kadunay ni nako madunggan sa usa ka wali sa atong igsuon kay usa man ni siya sa naa medical nga uh, profession. Muwali gani ni siya iya ginagamiton nga kita adunay lawas, adunay espiritu ug kalag. Apan subo palandungon nga ubang mga tawo nagtuo nga si Hesus nagpakabana lamang sa atong kalag ug espiritu. Tungod nagtan kay nagtan-aw ta ang Ginoo Dios isa ka espiritu ug atong atong mahuna-huna o mahuna nila nga wala magpakabana ang Diyos sa ato ang lawas. So atong pamatudan nga si Isus adunay pagpakabana o sab sa ato ang lawas. Kining atong <coughs> sermon karon makita nato kung unsa siya nga klase nga mananambal. na nga ang titulo ni o title ni ato ang sermon ang bantugan si Isus ang bantugan nga mananambal. So <coughs> Atong gisgutan din ni nagpasabot kini nga siya usa ka mananambal sa lawas. Si Jesus usa ka mananambal og siya mas labaw nga moayo sa panglawas sa tao. Labaw pa sa doktor. Ngano man atong tan-aon, Juan 1:3 atong basahon. Excuse me. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan og walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya Mausap ka na ang gisulti ni Pablo sa iyahang ibanghilyo sa mga taga-kulusas sa sulat niya sa taga-kulusas Ono disciples ni kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atoa sa langit uganiya sa yuta makita ug dili makita mga gahon nga espirituwalon mga pamunoan mga hari ug ang tanan nga nagmando gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. So atong makita sa maong sita sa mga egzoon nga ang tanan gibuhat alang kani pinaagi kaniya og alang kaniya. So sa ato pa atong makita nga klaro kayo nga siya gayud ang nahibalo sa tanan tungod kay siya man sa talang butang kanang tanan butang apil na kita ni ana. Mga butang nga makita og dili makita iya pagani na. So mas labaw siyang nasayod sa kahimtang sa ato ang panglawas. Si anak sa tanang butang busa labaw sa tanan siya usab ang adunay katakos nga moayo ni ini. Ug adunay una ka pamaagi ang Dios sa pagpangayo, no? Una, natural nga pamaagi. Ang ikaduha, sa medical nga pamaagi. Ug ang ikatulo, pinaagi sa milagro. So atong isugutan ug ang kaning natural nga pamaagi. Ang natural nga pamaagi gidisenyo sa Dios ang atong lawas nga moayo og iyahara. Di ba nakasuway na mo anak? Ug mo kasuway at uh, ang mo example. Example ang samad kundilik dili mutangon ang dugo. Mao unya kini ang hinungdan sa hinanali nato nga kamatayon. Kay mawad-an man ta dugo, busa mo ayo rasya ug iya ra nga natural nga pamaagi base sa disenyo sa Dios di ba nakasuway mo masamad gani mo tambalan na ninyo pero mo gyud na sa iya naigamay lang maayo gyud na sa iya mao na ang disenyo sa Dios nga natural nga pamaagi o ang ikaduha ang medical nga pamaagi so kitang tanan giayo sa Dios pinaagi sa mga doktor o medisina kini iyang kabubuton Example, mauna mga igsoon nga aduna kitay umaabot nga medical mission paghimuon dinhi sa ato ang iglesia. Kini gipaluyuhan sa Soul Movers Ministry nga ato sa mga kaigsuonan sa nagkalain-lain nga iglesia nga nag-abot sila naging naa sila usa ka pundok nga ang gihimo mao ang pagtabang sa mga katawhan. So kita kay ni, ni Usa man ta sa gitagaan o pribilehiyo nga maka uh, dawat ning maong pabor gikan sa Dios pinaagi sa Soul Movers nga mao nang aduna kitay umaabot nga medical mission karong Agosto 6. So akong gihangyo kung kinsa man kaninyo nga ano dunay kasing-kasing dili ko gusto. Ang adunay mga malumong nga kasing-kasing tungod kay kita ni Higayuna na kinanglan ta og volunteers. Kay daghan dako kining buluhaton ug ato kining giandam ato kining ampuan ug ato kining salig sa Dios ang kalampusan ining maong activity kining medical mission. Kining medical mission mga exuon mao ni ang pag serbisyo nato sa mga katawhan pinaagi sa medical usa tambal. Nga gidisenyo usab sa Dios. Ato kining gihimo aron daghan usab mga kalag nga moanhi dinhi nga pinaagi ni maong medical mission ato silang masangyawan sa pulong sa Dios. Mao na importante. So mao ikaduha kinsa man dinhi ang nakasuway nga nasamad o kinahanglan on? Halos kita siguro tanan o naamgan ni siguro wa katilaw ato nang istoryahan no. Kinsa man dinhi ang napiang o una damage ang bukog o nabali ba ang bukog or na damage Kinsa man dinhi ang nakasuway og operasyon sa lawas dako man og gamay. Naagid siguro dinhi nato Bisan ako usan ako anak. Minor lang. Gamay ra gud bali ra bukog. So atong makita kung nakasuway kita ni ini ug nakasinati kita nagpangayo ang Dios pinaagi sa medical nga pamaagi. Lisod ba sa kay operahan tagway tambal? Lisod ba sa kay mo operahan tagway doktor? So kinanglan og doktor at the same time na agi tambal. Mauna ang pamaagi sa Dios nga kita ayuhon pinagi sa medical nga pamaagi pinagi sa tambal. Mausab ka na ang disenyo sa Dios nga gihatag ka nato. So ang ikatulo mao ni ang importante ug usahay mahimong confidential. Pinaagi sa, <coughs> pina sa milagro. Ang Dios ang pangayo pinaagi sa milagro o kini atong mabasa sa nagkalain-lain nga sitas sa diya sa Biblia, Uh, ang iyang pagpang pagpangayo sa tanan nga matang sa sakit. Example, atong makita sa sitas karon ug sa uban pang mga gibuhat ni Jesus ang pag-ayo sa mga lain-lain nga balatian pinaagi sa milagro. Pero subo palandungan lang dungon karong mga panahon na ang uban dili gyud mo too. Ug mo too magani, moingon pagyud na sila nga uh, to see is to believe. Ila pag yung tanahon, ila pag yung sutaon, kung tinudan na ibagyan nga milagro ang nakaayo. So, aduna tayo tulog kapunto ni mga egzoon, nga itong ipaagig pangutana. Ang una, nga nga si Jesus, usa ka mananambal. Kung sa English pa na siya, usa ka physician. Do? Atong tanahon ang basahon sa Marcos 1.40, gayon. Unya dito'y usa ka nga miduol o nagpakiluoy kaniya o samtang nagluhod mingon kaniya. Kung buot nimo, makahinlo ikaw, kanako. O puno sa kaluoy, gituihan ni Jesus ang iyang mga kamot. O mihikap sa sanglawon o mingon kaniya. Buot ako, mahinlo ikaw. diha diya nahanaw ang iyang sanla o nahinlo siya. So, sa atong makita diha. Atong makita diha ang gingon niya nga puno sa kaluoy. Puno sa kaluoy si Jesus. Maungwa siya magduha-duha pag tuyad siya mga kamot, ugihikap niya ang sanglahon. Huwag na ayaw. Matod pa ni David Gusik, Maluoy kita kung makakita kita o usak ka masakiton. Sa unsamang klase nga balatian apan kung san laho na ni atong makit-an imbis maluoy ta mahadlok ta usay mapungot pa ta di ba tinuod na ug makakita mga mo mga san daghan man kaayo sa una wala naman na sila karon kay giusa naman na sila ulogar. lugar mo na may tabo sa una usama sa mga igsoon kay usa man sad mi anak likay-likay man sad mi mo agi kay na may daghan ana sa atong unang simbahan ako sa una na daghan nagatang nagwardyas pultahan og sardanan So ang ato ang mahitabo ana imbis maluoy ta, maglagot patang anong naa sila. Apan si Hesus naluoy og giayo ang salahon. So klaro kayo nga siya aduna kayo kaluoy sa mga tao. Dili lang nato, dili lang kanang mga maayo nga tao apan maayo lawas nga mga tao kun dili asa katong tanang klase sa sakit, ang masakiton nga tao, aduna siya kaluoy. So atong makita pa kini sa laing bersikulo nagpamatuod nagpa, nagpa gayon nga si Ginoong Hesukristo maluluyon. Tanawa ninyo sa 14-14 sa Mateo. Ingo din eh. Ug <clears throat> sa pagkawas ni Jesus nga sa mamala, nakita niya ang usa ka panon sa mga tao ug siya naluoy kanila. Ug iyang giayo ang ilang mga masakiton. Kung atong makita nining maong bersikulo mga igsoon, dakong panon. Dili lang gamay dako panon sa mga tao Unsa iyang gibati? Naluoy siya ug iyang giayo ang ilang mga masakiton. Sa ato pa kung kinsay na ay masakiton ni atong punduka, giayo ka na tanan ni Jesus, wala siya mupili. Unsa mang klase sa balatian. So baka kita ngano si Jesus usaman ka mananambal. Diba kung sa bata pa mo, o sa bata pa ko, o sa bata pitang, kitang tanan, maingon din tanga, ni kadako ni modong doon, unsa may, un may mong kuhaon, unsa may kurso imo human noon mingon doktor nganuman, magdoktor-doktor mi ah, adi bilang Moingon ang bata nga doktor akong buhat akong kuhaon nganuman, kasagaran gud ako madungog kay mga usam sa mga na. kasagaran ako madungog moingon gud na bisag dagko mingon man gusto mo ka magdoktor kay gusto kong mutabang di ba nakasuway mo pangutana nganong gusto man magdoktor tungod kay gusto ko nga mutabang So kinahanglan atong sabdan. Nganong si Hesus usa ka mananambal? Tungod kay siya nagpakabana sa mga masakiton. Aduna siya'y dakong kalooy kanila mao nga sila iyang giayo. Aduna siya'y dakong kalooy ug siya nagpakabana. Suduha so, kabutang atong masayran sa panahon sa ministeryo sa pagpanambal ni Ginoong Hesus. Una, Si Jesus wala mo ayo sa mga masakiton aron iyang ipasundayag. Di ba kadaghanan ug gani mahimu mahimo nga kayuhan gusto nilang mahibawaan sa tanan aron sila daygon. Pero si Jesus sa kadaghan siyang giayo nga sa mga lain-lain nga klase nga masakiton unsa iyang gihimo? Si Jesus wala mo ayo sa mga masakiton aron iyang ipasundayag, no? Aduna siya kaluoy. Kay balo diba mga soon, compassion. <coughs> Kaning kaluoy usa kini kapagtawag bisan kita. Usa kini ka nga usa-usa nga lisod kay buhaton. Dili lalim tungod kay kinigikan sa kiladman sa atong kasing-kasing nga kita mutabang sa mga tao. So wala siya mag-ayo aron siya makadani og pagtagad sa mga katawhan. Sa kadaghan sa iyang giayo, pundok sa katawhan ang katungsang lahon nga nalimpyo Giayo niya pero wala si niya buhata makadani ug pagtagad sa katawhan. Kay kadaghana nagunahuna nga iya kini gimo aron pagmatuod nga siya misiyas. Mau na ilang pagtuo. Apan ang uban nagunahuna nga iya kini gimo aron paglamat sa mga mga mata sa katawhan. Murag duol na ilan. Pero dili na mao gusto gihimo. Sa tinud ay wala gayud kini buhat ni Hesus. Alang ni ini kung imong mabasa ang sumpay ni atong atong gibasa sa, Mar sa Marcos 1 sa bersikulo, hugot nga gibauran ni Hesus ang maong tawo katong sa laon, sa atong nabasa. Nga dili gyud musulti sa uban. katong basahon pag-usab ang Marcos 1, 43 nga sa 44 nag-ingon. Og si Hesus mipahimangno kaniya sa hingpit gayud. Og mipalakaw dayon kaniya, og miingon kaniya. <clears throat> bantayi nga wala kagayo isulti kang bisan kinsa apan lakaw ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa so, usa so, ka pare ug ang halad nga gisugo ni Moises may tungod sa si imong pagkahinlo ingon nga pagmatuod ngadto sa katawhan kinsa may nagpamatuod ngadto sa katawhan di ba ang giayo wala nagpamatuod si Hesus nga siya nakahimog pag-ayo wala magpakita sa si Jesus o ipadayag ni Jesus o ipasundayag na ang iyang gahom nga siya makaayo. Ang pangutahan na, nga gibauran man ni ang, sanglahon nga dili musulti sa uban. Matod pa sa mga theologian, kay balaw man siguro mo kung saan yung mga theologian kaning nag-studio nag ang nag Biblia, ay eh, tungkol sa ginoo. Nga dili pa panahon nga siya mahimong inila. na ilang pagtuo nga nung gibauran ni Jesus ang sanglahon, nga dili musulti sa uban. Dili pa panahon nga siya mahimong inila, kay mahimo kining babag sa iyahang misyon. So sa iya pa din pagpangayo, na apag yun ay unahan, nga doon apag yun dakong misyon nga buhaton. Kay muhugo po niya ang dagang tao o nila sa gihimo nga milagro ni Jesus. Mauni ang naka, iyang gilikayan, nga mudaghan ang mga tao muhugup, ug mahimo kining babag sa uban pang misyon ug importante pang misyon nga iyang buhaton. So ato kini mabasa sa Marcos 1 nga 45. <coughs> Gingon dinhi, eh, apan milakaw siya og misugod sa pagpanugilon ang katuning sanglahon. Pagpanulig pagpanugilon nga walay lipod-lipod mahitungod ini ug eh, sa pagsabwag sa balita nga tungod ni ana si Jesus dili na makahimo sa dayag nga pagsulod ug lungsod kun dito na lamang siya sa mga dapit nga awaaw ug ang mga tawo nangadto kaniya gikan sa tanang dapit so atong makita dinhi mga igsoon nga imbes nga muadto siya sa lungsod dito na lang siya sa kamingawan dito sa kabukiran tungod kay gibalita man ni atong naayo nga siya makaayo sa maong balatian sumaw so, ni gingon dinhi nga mahimo niyang babag sa iyang katumong ug tuyo sa iyang misyon So tungod sa kahinam o kalipay sa maong tao nga siya naayo, gisupak kayo niya ang gipahimang no, nga gibaon ni Jesus, nga dili manabi sa uban. Mao kini ang hinungdan, nga nibalhin siya si Jesus sa pagministeryo sa laing lugar, aron paglikay sa dagang tao. Mao kini ang nagpamatuod, nga wala siya manambal aron magpasundayag niya ang iyang kaugalingo o mahimo siyang inila. Daghan man ang una-una nga Gihimo ni Jesus aron maila siya aron mahimo siyang ilado aron mahimo siyang sikat aron mahimo siyang uh, inila og nga mahimo siyang mapamatud-an niya nga siya usa ka misiyas pandili kini mao yang gihimo gihimo kini ni Jesus tungod sa iyang kaluoy gihimo kini ni Jesus tungod sa iyang kaluoy Pambisan pa niya ni miadto gihapon ang mga tao sa nagkalain-laing dapit ngadto kaniya So wala gayud mapugni. Ngano man tungod ni adtong usaka, ka tawo nga iyang giayong bauran nga ayo pagsulti, ayo pagpanabi. Nagmaritis si naman hinuon gud. Mao to nga daghan gihapon ang mga tawo nga ni niya kay nahibalo So wala siya magsugod og panambal aron lang hunungon o maundang. Mao ni ang ikaduha. Wala siya magsugod og pagpanambal sa iyang ministry aron lang hunungon o maundang. So si Jesus wala mo, si Jesus wala manambal sa mga masakiton, sunod lang sa tulong katuig, kay tulong naman ni katuig ang iyang ministry. So wala siya magmanambal sa tulong katuig, sunod sa tulong katuig sa iyang ministry, din sa kalibutan, aron lang undangon. Kung sa wagi pasabot ni ini. Kay tungod kini nagpadayon, tungod kay sisos Jesus wala gayon mausab, gikan pa kani adto hangtod karon ug sa umabot. Nagpabilin siya nga nagpanglihok sa atong kinabuhi o nagpabilin siyang matinudanon hangtod sa kahangturan o hangtod karon nagpanglihok si Jesus, nagpangayo si Jesus. Mau kini atong makita sa versikulo 13 sa Hebrewanon. Uh, kapitulo 13, versikulo 8, nagingon. Si Jesus Kristo mao sa gihapon, kagahapon o karon hangtod sa kahangturan. So ang gipasabot ini mga igsoon kun unsay gibuhat o gipamuhat ni Hesus kaniadto nga dinhi pa siya sa kalibutan iya ka nang gipadayon hantud karon. So dili kita angay mawad-an og paglaom. Wala siya mahimong maayong magbalantay sa karniro ni atong na. Wala siya mahimong dalan kaniadto o karon dili na. Nagpabilin siya nga dalan, nagpabilin siya nga kamatuoran ug nagpabilin siya nga kinabuhi ug walay makaadto ngadto sa mahan kun dili mo agi kaniya nagpabilin siyang matinud-anon gikan pa kaniadto hangtod karon ug ato nang mapamatud-an <clears throat> nini sitas sa bersiko uh, sa kapit, uh, basahon ni Juan kapitulo 14 bersikulo 16 unsa may gingon dinha mga igsoon si Jesus mitubag sa diyang nangutana ang mga apostolis ug mga tinun-an ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi Walay si bisan kinsang makaadto sa mahal kundi pinaagi kanako. So atong makita din he, nung wala gayon siya mausab, siya nagpabilin nga mao ang dalan, siya nagpabilin nga mao ang kamaturan, o siya nagpabilin nga mao ang kinabuhi. Ang nakaayo ang nakanindot nga balita mga egsoon, kung ato yung isulod sa atong nahuna sa atong kasing-kasing, siya -kasing, lamang ang andalan. walay Walay makaadtong ato sa mahan kundi moagi kaniya. Walay laing nagpalansang sa krus alang sa atong mga sala, sa kapasayluan sa atong mga sala kundi si Hesus mismo. Ug subo palandungon nga daghan ang misupak og nahisalaag ni ining maong pagtulunan nganuman tungod sa kakulang <coughs> sa kaalam og pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na ang nakakulang mga igsoon. Mao na nga subo kayo palandungon nga bisan pa ang mga Kristohanon Aduna gayo pagduda sa gipanghimo o gipangbuhat ni Hesus tungod sa kakulang sa kaalam o pagtuon sa pulong sa Dios. Daga mga Kristohanon nang makadungog maghisgot may tungod sa physical nga kayuhan. Labi na karon. Dunay makadungog sa physical nga kayuhan aduna dayo pagduda. Mingon sila amo tuo oh, na, uana na, no? Pero naay pero. Ngayong mga restriksyon, maabot sa punto nga dili sila mutuong nga adunay ay maayo pinaagi sa milagro. Ang utana ko, kung utana ko ninyo nga naa pa ba na ang milagro karong panahon na, unsa may inyong itubag, naa pa o wala na? Nagpanglihok pa ang ginoo karong panahon na o wala na? Kung nagpanglihok ang ginoo karong panahon, sa ato pa ang milagro, ana ang gihapon karon. Kay istungod si Jesus, wala gina siya mausab. Gikan pa kaniad to, hantod ka ron sa umaabot. Mawa ka na anda kong paglaom atong giatubang sa atong mga sirkumstansya sa atong kinabuhi. Sa atong pagbasa ni mga sitas, mga dili na kalimtan nga si Jesus, anak sa Dios. So, ano tay pangutana? Nga no, si Jesus, usaman ka mananambal. No? Kung sa may tubag niya na. Nga nung nanambal man si Jesus, nga nung usama siya kang nanambal, ibalo ba mo, tungod kay siya nagpakabana, og nahigugma ka na to. Nahigugma siya sa iyang katawahan. Tingali ang uban, maingon nga, gatuo-tuo lang na siya. at atong nang pasultihon, ang musunod nga mga bersikulo, kung nagpatuo-tuo ba lang ta, anang mutanga. Una, makita na to sa Marcos 1, 40, nga to sa 42. Nagingon din ay eh ang Biblia. Unya ditoy usa ka sanlahon nga biduol ug nagpikiluoy kaniya samtang nagluhod miingon kaniya, "Kun buot nimo. Kun buot nimo, makahinlo ikaw kanako." Ug puno sa kaluoy, gituyhan ni Hesus sa iyang mga kamot, mihikap sa sanglahon, miingon kaniya, "Buot ako. Mahinlo ikaw." Diya, diha nahanaw ang yang sanla ug nahinlo siya. Unsa man kini ug atong tan-aon Di ba milagro? Ug nagtuot ang wala na nakaroon mga igsuon sayop kamo tungod kay pag nagpadayon ang milagro sa atong Ginoo karon ni Ginoong Hesukristo. Unsay gingon sa sanlahon? Kun buot nimo. Gingnan ni Gingna niya si Jesus. Kun buot nimo. Unsay gingon gitubag ni Jesus? Buot ako. I am willing. Wala siya mangutana. Ang pangutana niya mo ingon nga buot ba nimo? Are you able to heal me? Siya buot ba ni mo? Ningon siya, willing ko. Muayo ni mo. makita nga wala, mingon ang sanglahon, kun, kun mahimo nimo. Inay, unsa yung gingon? Kun buot nimo. Kaya Kay nasayod na, nasayod na kita, o ang katong saglawon, nga walay dili mahimo ni Ginong Iso Kristo. Muna wala siya mingon, mahi kun mahimo nimo. Siya mingon, kun buot nimo Willing If you are willing no sama atong pagampo sa pastor nga atong istoryahan sa unahan nga nagampo siya, safe kay nga prayer kon buot nimo Lord ayuha unya karon na ayo na pa ingon ni anak ang atong ginaiya mga igsuon nagampo ta sa Ginoo nagampo ta ni na Ginoong Kristo nga dunay milagro may tabo iligabot sa milagro di ta na tay pag-ampo nga atong ihangad nga to sa Dios dili ta mo sa tubag tungod kay duna na tay tubag diri sa atong una, -una nga mao ni akong tubag Lord confirmation na lang imuha man imo paghibalo nga ka na milagro unsaon man imo nga ka na tubag sa Dios nga anduna na maday kay giandam nga tubag imo malanggi hatag sa Ginoo confirmation So ingon ana usay atong kinaiya Sama kana tong mga Kristohanon wala kita magduda sa gahom ni Hesus apan nagduda kita kun buot masiya. Ang atong gidudahan dili ang gahom sa Ginoo, dili ang gahom ni Hesus, apan nagduda ta nga, wiling willing baka na siya mo ayo nako. Buot ba niya, no? So atong sa awon sa Marcos 1:41, ningon din ni basahon pagbalik ni Og puno sa kaluoy gituyhan ni Hesus ang iyang kamot og mihikap sa sanglahon og mingon kaniya buot ako mahinlo ikaw. So kanang buot ako sa Grigo nga pinulungan telo, ingon nag desire. Pangandoy o tuyo, tinguha. Sa Sibuano, patinguha sa Dios nga mo ayo. Tinguha sa Dios nga mo ayo. Atong makita diya sa 1 Timoteo 2.4 nga nag-ingon. Nga nagtinguha nga nagtinguha nga, nga ang tanang tao maluwas o makaabot sa kahibalo, sa kamatuuran. Walang gingog pipila lang katawo din eh. Ang gingon ni nga nagtinguha nga ang tanang tao maluwas ug makaabot sa kaybalos balos ka So tuyo og tinguha sa Dios nga ang tanan maluwas banasayod kita nga dili tanan gayud maluwas ug dili tanan maayo. Pangandoy sa Ginoo nga kitang tanan maluwas, kitang tanan maayo pero subo pa lang nga dili gyud tanan maayo, dili gyud tanan maluwas. So nganong daghan man ang wala maayo, Onay atong pangutana garon. Una. Daghan ang naayo, apan wala na gidungog. Nakuha ninyo? Daghan ang naayo, pero ang uban wala na gidungog. Unsa may atong example ana? Sama atong napulo kang sanglahon nga giayo. Nya mi balik ug usaray mi pasalamat ni Hesus. Ang uban wala mo dayeg sa Dios ug wala mo ila nga ang kayuhan gikan sa Dios. Mo nang miingon sila gamay ra naayo. Ang gipasabot nini, usara usaray ni balik nagpasalamat sa Diyos. Ningo na mga, ma, ma, in, makita siguro sa mga tao nga, usaray na ayo. Pero ang kamatuuran na po ang giayo, pero usarang nagpasalamat. O usarang ni ila, nga ang kayuhan sa lawas sa tao, gikan kayo sa Diyos. Ingo ni anak ang hitabok mga yung Ugang ikaduha, adunay tao nga dili maayo tungod kay kita nagpuyo nining kalibutan nga tinunglo. Lumalabay kining tanan, kasakit ug balatian kauban na ni ini, kung ang tanan maayo, wala na ikamatayo ng tao. Di ba? Kung tanang sakit ayuhon o maayo, wala na ikamatayo ng tao. Ang Biblia nagingon, nga ang hingpit nga kayuhan dito na sa langit. O na ang hingpit nga kayuhan. Ang ikatulo, kasagaran sa giayo mga kabos. Tungod kay wala na sila'y kapilian, kundili ang mutawag o mga liyopo sa Dios o musalig kaniya. Kadaghanan ka nato musalig sa tambal ug sa doktor. Dili man na dautan mga egzoon Musalig ta sa doktor Ugu ilang ihatag nga tambal, no? Alam sa ilang kayuhan sa ilang balatian, o alam ka nato. wala na nila ila ang inungdan sa maayong kayuhan nga mao ang labaw makagagahom sa Dios. So ato makita dinhi sa ikatulo nga <coughs> Musalig mantas doktor, o mutuo sa doktor, mutuo ta sa tambal nga i-prescribe sa atoa. Ah. Unya naayo ta. Karon atong tan-aon, ang doktor ug ang tambal mo hinungdan sa atong kaayuhan. Mga igsoon, gigamit lamang kana instrumento sa Dios. Ang doktor, ang tambal, gigamit na sa instrumento sa Dios aron alang sa ato ang kaayuhan. Pero subo sa palandungon nga nakalimot ang pasalamat sa gigikanan sa kaayuhan ato tadi dito ang gifokus nato ang doktor ug tambal Mimo pa atong ludhan. Dako atong pasalamat, no? Ang ikaw pat, Mao gini, ang atong kinabuhi karon. Wala kita magkig batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan. Sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando nining kalibutan sa kangitngit. So dunay spiritual battle mga igsoon. Atong makita diha sa katungbasaw ni Daniel ningon siya sa unang adlaw pa lang sa imong pagampo gitubag kini apan ang anghel nga motabang naggibugno pa sa mga daotang espirito og gipugngan ang anghel og mao nga hinungdan nga wala mo abot dayon ang tabang ni abot pag 21 ka adlaw mao nang atong mabasa sa basahon sa Daniel nga nangayop silang tabang apan wala mo abot dayon ni abot pag 21 ka adlaw una ni abot nganong man tungod kay adunay spiritual battle Gibabagan ang anghel nga buot untang mutabang. So ang ikalima mga igsoon, tungod kay ang Dios gusto nga kita muduol kaniya mao ni pinakanindot. Nganong ana at ana nga balatian, nganong ana at ana nga sakit, nganong ingon na ana atong kahimtang, atong tan unsa may gusto sa Dios, unsa may plano sa Dios atong kinabuhi. Una sa tanan atong gintan-aon nga ang Dios gusto nga kita muduol kaniya. Saya so, makalimuta di sini tak doktor okay ramai na siya. Pero ang Dios yud ang una na tundo ulon. Sama ni Pablo ngagi hatagan uktunok sa unod the thorn of the flesh ni Pablo nga gamit di sa tanah sa paghasul kaniya. Unsa may gimo ni Pablo nagampu siya sa makatulok kay eh gayon nga iya kining kuhaon nagampu siya sa Dios kuhaon kining maong tunok. Apa na iba lumo kung sa tubag? Siguro nakabasa na kamo ni sa Sekudang Korinto dosi noibi gayon. Apan siya miingon kanako, ang akong grasya igo alang kanimo, kay ang akong gahom gihingpit diha sa kaluyahon. Niingon ba ang Ginoo sa pagpangutana o sa pagampo ni Pablo nga ayuhon tika? Ni pasalig ba ang Dios nga mawagtang ang sa iyang unod? Wala. Apan niingon siya ngang ang akong grasya igu alang kanimo, kay ang akong gahom gihingpit diha sa imong kaluyaw. Mo na atong tan-aon mga igsoon sa Ngayon, yana, atong kaugalingon. Kun do na tay balatian nga ingon niya na atong tan-aon nga ang Dios ra gyud ang nagbuot, ang Dios ang nakakita, ang Dios ra gyud ang moayo kanato sa impit. Panang kahigpitan gyud sa atong pag-ayo man gingon didto ra gyud sa langit. Dili lamang kini ato ang physical kundi ang spiritual nato wakayuhan. kayuhan. So daghan tang nakita nga dili tanan gyud na ayo. So, ang palutan na, buot ba gayod sa Diyos nga muayo? Unsa may inyong tubag. Buot ba sa Diyos nga muayo? Dakokin ang yes. Muayo ang Diyos. Kining mausugilan nun, may tungong sa sanglahon di pahayag kini ni alang ka na to. Ugi ang dipadayag nga siya buot gayod nga muayo. No? So sa Marcos 1.41, atung balikon, Pagpuno sa kaluoy gitoyhan ni Isus ang iyang kamot ug mihikap sa sanglahon ug mingon ka niya, buot ako, mahindo ka. Niatong panahon na makikita ganig na isang lahon sa panahon nila ni Ginoong Kristo, ilag ang likayan. No? Giisip yun na ang isang lahon sa una nga usa ka O ang ilang mga tulumanon sa una o ilang mga bangbuhat sa una nga ang hugaw makahimo ug hugaw sa usa Pananglitan ikaw Makakita kag ang ka kag sa kang sanglahon, huwag muhikap kani anak ana sa Old Testament time. Kung muhikap ka, mahimu usap ikaw nga mahugaw. Dili lang sa sanglahon, bisag sa unsa nga mga sakit, klase sa sakit. Kun ikaw, nila, kung ikaw muhikap kanila, ikaw muduol kanila kanila, ikaw mahimu usab nga mahugaw. Apan atong tanaw din mga egsoon. Ang hugaw, makahimu nga hugaw sa limpyo. Apan si Jesus o sa kalimpyo nga mihikap sa mahugaw nga sanlahon ug na kining limpyo ug naayo. ayo. Muna, sa unang panahon, o doon masakiton, hikap tayo, ikaw nga limpyo, mahimo kang mahugaw. Apan si Jesus ang pinakalimpyo nga mihikap sa hugaw nga nahimong limpyo ang mahugaw. Muna, ang atong kinabuhi, ato nang gitandi, itong giunsa tayo ng ginoong Yesu Kristo, usa kita ka mahugaw, usa kita ka makasasala, gihikap, gipakamatyan, ug nahimo kitang limpyo sa mata sa Dios. Inom mga igsoon nga ang kalimpyo ni Hesus mas lig-on pa sa atong kahugaw. Kini walay kalabutan sa atong sirkomstansya o sa atong sitwasyon. Apan kini mahitungod ni Hesus lamang. Wa da dili ta nga ingon magud ni nahitabo nako tungod mangud niya tungod mangud nako wala dili ni sirkomstansya dili ni kayimtang nato pero atong tanahon nga kini may tungod lamang ni Ginoo Hesus Kristo. Ang tanan nga kaayuhan nga nahimo disenyo sa Dios nga kita maayo. So ang mahinungdanon nga bahin sa atong pag-antos o kasakit mao atong hinumduman kun kinsa si Hesus. Mao ni pinakamahinungdanon nga bahin kun anaa mang kita ni anak nga maong kahimtang atong hinumduman kinsa Si Jesus. So ang ikatulo nato ng punto nga imong atong himo nga pangutana buot ba siya mo ayo kanako? Yes or no? Dako kay na nga yes, nganoman sa ministry ni Jesus dagha na ang naayo og wala mangutana ang sanlahon kung buot ba ikaw mo ayo. Unsa may gingon? Buot ba ikaw mo ayo kanako? So atong tanawon, personal ka nga pangutana. Wala mingon bu buot ba ikaw mo ayo? Kabubuton sa Dios nga mo ayo. Apan ang gitanaw sa sa kaning sanglaw ningon siya, buot ba ikaw mo ayo kanako? Buot ba ikaw mo ayo sa sama nako nga daotan nga tawo? Buot ba ikaw mo ayo sa sama nako kaway hinungdan? Buot ba ikaw mo ayo sa sama nako nga makasasala? Ingon ni ana ang pangutana. Buot ba ikaw muayo, muayo sa mga sama kanako or sama kanamo? Hinumdummi, dili kini mahitungod kanato or kanako. Kini mahitungod ni Jesus. Ingon ta, buot ba ikaw muayo kanako, dili man ato. Mahitungod kini ni Jesus. Tungod kay iyang kabubuton, on nga sa tanang mga masakiton. Labaw pa kita nga dili ang ngayon kumpara ni atong sanglahon. Dapat timan eh. Timan eh. Ang grasya sa Dios alang lamang ni atong dili ang ngayon. Grace unmerited favor. Na, nakita na ni mo imong kaugalingon ni ning maungwali. Nakita na nato dili ta ang sa kayuhan o kaluwasan na kinanglan kita og grasya sa Dios. pinaagi sa pagtuo o kining tanan diha lamang nato makaplagan ni kinsa ni Ginoong Hesus naayo kita pinaagi sa iyang grasya dautan kara kaayo nga angay kang luwason pan maayo karaka kaayo nga dili ka angay ng luwason nganuman muingon gani ta grasya ug ka man kadautan ug unsa man ka Qualified ka nga luwason, o gayuhon. Kay wala mo ani si Ginoong Jesus Kristo, alang, alang sa mga maayo kundi sa mga masakiton aron iyang ayuhon. Wala siya mo ani sa mga matalong, aron iyang luwason kundi sa mga makasasala, aron mau iyang luwason. Ingon ni anak, mga egisuon, you are bad enough to be saved. kun sa imong tanaw, si imong mao na imong kahimtang, kwalipikado ka, ngayuhon sa dios Ang tanan adunay balatian og nakinanglan og kayuhan sama sa babae sa Lucas uh, G na nabakol sulod sa 18 ka tuig unsa may nahitabo niini gitawag siya ni Hesus og iayo Sama usab niadtong tawo sa Marcos 3:15 nga nadaot na ang kamot unsa may gihimo gitawag siya ni Hesus og iayo Silang tanan mga igsoon na kinanglan o kayuhan o kabubuton ni Jesus nga sila ayuhon. Kabubuton ni Jesus tungod kay wala sila mutawag ni Jesus. Wala sila mangayo ni Jesus. Apan gitawag sila ni Jesus o giayo. Busa igsoon si Jesus atong mananambal. Mga ginay klaro yun. Makahimok siya sa pag-ayo sa talang matang sa balatian. Muayo siya kanimo bisan ikaw kulang sa pagtuo. Bisag ikaw kulang sa pagtuo ayuhon kan Hesus. Tungod kay gihigugma kan Hesus ug gusto niya nga ma-restore, may balik kita kaniya. Aron ikaw mangalagad kaniya, maglakaw uban kaniya ug mahimaya ang iyang ngalan. Suma so, ra gihusto ni Ginoong Kristo. Kita nga nagpasagad sa atong kinabuhi ang gusto ni Hesus nga maibalik kita ngadto kaniya, aron makapadayon kita pagpangalagad ug maglakaw uban kaniya aron iyang ngalan mahimaya sa atong kinabuhi. So ikaw nga dia karon, kita nga niya karon. sulti kaniya tali lamang kini kanimo un um, Hesus. sulti kita pinaagi sa atong kasing-kasing mahitungod kanimo. Ug imong isulti ni Hesus nga ikaw ma-restore. Sulti siya nga adunay bahin sa si imong lawas o espiritu nga nagkinanglan og paghikap ang imong lawas o kalag na nakinanglan o paghikap ni Jesus aron ikaw maayo sa maong balatian. Kung wala man ikay physical nga balatian karon, nasayod ako, bisan ako mismo, adunay espiritual nga panginahanglan nga ayuhon ni Jesus. Inumdumi nga mga iksoon nga si Jesus may atong bantugan nga mananambal ug siya ang pinakamaayo nga doktor nga mananambal sa atong balatian physical man kini emotional ug labi sa atong spiritual lawas kalag ug espiritu ug wala kini kinahanglan nga kondisyon wala kani mga restriction ang ato lamang mga igsuon nga buduol kita ni Hesus busa tagaan ko kamo og higayon sa paghinuklog sa kahilom nga makadiyot Ug magigsulti ka ni Ginoong Heso Kristo, mahitungon sa imong kahimtang. Pisikal man ganyan yung Duol ni Jesus, pinagis pag-ampo sa hilom. Aron iya kang hikapon, ug makabaton ikaw o kaayuhan ng ispirituhanon ug o pisikal. Iduko na to atong mga ulo. Pagkigsultiin, si Ginoong Hesus kung sa may imong gibati karon emotional physical o espirituhanon nga bahin nga nakinanglan siyang paghikap dili kita dili nato ilimod mga igsuon nga aduna tay gibati nga sama ni anak kay walay tawo nga perpekto og nining higayon na aduna tay nga mga suliran sa atong kinabuhi nga si Hesus lamang Ama tataku ke sulbaran busa sang pitas ya karun bikan nginci mau kasi selamat Salamat sa si imong pagpamati sila mga pag-ampo. Salamat Ginoo nga ikaw nakakita sa mga sirkumstansya sa kahimtang sa matag usa sa si imong katawhan nga niya din. Usa ra ako Ginoo Dios. gikan kayon kanimo. sa pag-ayo sa mga lain klase-klase nga balatian nga ilang gihambin pisikal man kini o espirituhanon tungod kay ikaw ang among bantugan nga mananambal ug walay imposible alang kanimo among ihalad kanimo ang among kinabuhi aron ikaw na Ginoo ang magunit niini ang tanan Salamat sa paglaom ng imong gihatag kanamo Ginoo. Nga doon na gayod kami paglaom diha kanimo lamang. Bisan pa man sa bisan unsang kalisdanan na sagubangon. Ana ikaw ginoo Diyos, na mong hatag kasulbaran nining tanan. Salamat ginoo sa imong pulong, imong gihatag nining kapunong ginoo God. Hinaot o paunta Lord, nga pagayud kami kaming makutlo ng pagtulunan aron kami mulig sa pagsalig diha kanimo nga amo makita Nung wala yung mo kanimo bisan pa mang tanang klase sa balatian, ikaw mo ayo. Buot ka mo ayo. You are willing, O oh Father, O oh Lord Jesus. Willing ka mo ayo, Ginoo. Sa among mga apan. Sa among mga balatian. Salamat umahan, Ginoo Lord God. Nga sa ay mo kaming gidala din, Imo kaming gihatagan ni mga uminsahin aron among makita kung ay mo gayong mapamatudan o among gayong tuuan na ikaw ang among bantugan na mananambal. Ikaw ang tanan alang ka na mo. Salamat o Diyos. Kini mo sa ngalan ng Diyos Kristo, among Diyos, ug manuliwas. Amen.